Di na mo gukuro na sa BBM day. So dili lalim ng kay BBM kay muna na sa BBM na. Ako ra ba kauban na ba ming sara niya ako ra bang gukot. Depende ni sa sabot. Di lalim kay kana mango imong gibuhat sa imong isig katawo ba. Kana imong gibuhat sa isig katawo huna mo ka di pa ka ni buhaton ako no. Nya ko nang gibuhat may galas mga Duterte kauban sila mga sugitig paminaw. Nya sunod ani hunahuna niya og kinahanglan nga ako lang siguro mo padayon di lang ko mag-eleksyon aning kalakihan. The candidate I will endorse will be somebody who I am confident will continue what we have begun in terms of the anti-corruption measure. Higa ginas BBM mo anti-corruption measure kuno gyud mga higa. Kanang hisgol pitog anti-corruption measure kanang pakigbisog batoks corruption nindot paminaw na Pinoy day Maris. Natino lang why kuan ba? Mayong paminaw na si former President Pinoy Aquino o si former President Rodrigo Duterte. Straight to the point. O na mga angayan. Pero katos Marcos Sr., bisas Gloria, di ko ganahan minaw ng anti-corruption na may pasultio ni mo, aguroy, niya dugangan ining BBM. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan na gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the Samtang point. balita gikan sa kauluhan niabot na ngadto sa 47 ka mga lugar sa Luzon ang gipaubos sa state of calamity tungod sa habagat. Straight to the point. Ita habagat pa lang gani na ha. Pero grabe mahigala mga pagbaha, grabe ang maong mga paglawom sa tubig. Kitang-kita gyud to sa Luzon area mga higala. Kining maong grabe nga pagbaha. Mo na nga di malikayan gyud nya natural mahigala nga mahinumdom gyud ta, why personalan, mahinumdom gyud ta sa ano malusong nga flood control projects. Straight to the point. At aning pagtagad butaga sab sa atong pagbanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Vice Presidente Sara Duterte ni kuyog sa iyang igsuong lalaki nga si Kongresista Pulong Duterte atol sa arraignment nini sa korte. Butang nga gihulagway sa House Prosecution Panel nga matod pa nakagahin pa kini pagtunga sa maong korte apan padayong dili mo tumaw sa Senate Impeachment Court. Straight to the Kini point. may galang prosecution kanila mga pamahayag pulos nga paukyan. Ang rules mga sukit di paminaw sa impeachment mahimo ra gyud ang dili mo tunga mahigala ang usa ka impeachable official nga mao mga kahigala ay gikiha. Straight to the Mo na point. nitabo panahon ni Irap, wa man siya motunga sa Irap dito. Og panahon ni Corona nitunga siya sa katapusang porsyon na nga siya na mao ay gipresent. Straight to the point. Ngano man tungod kay ang impeachment court wa man na mahigala mo kinini ang require. Ang importante represented ka sa imong lawyer nga tuwa dito mahigala sa impeachment court. Straight to the Pero point. karon mga sukit pa na atong gi-evaluate sa impeachment. Article 4, Article 1 na karon wa pa gyud mahigalay na prubahan Straight to the ang point. prosecution. Mo na nga atong tan-awon sa uban pa nga mga witnesses nila unsaon nila magaprubar ba sila. Atong gi-evaluate mga sukit paminaw no katong Article 4 wa man gito hinungdan. Katong mahigalang grave threats og ingon ta mga higala nga inciting to sedition. Straight to the Katong point. tulo ka mga NBI agents, ikatulo tong direktor mahigalang nga gipresentar. Wa gyud kay pulos man mga way personal knowledge. Straight to the point. Now arita sa confidential funds, nagpaabot pa ta na basin o makapresent sila og dugang nga makabawi-bawi sila. So far, matag sultada mahigala wa gyud. Usahay malipat na lang ta mahigala ang gihimo na lang hinuong salida ang mga abogado mga sukit di paminaw. Malipat ta mga kagalaan no ngadto sa unsa may unod gyud, unsa may substance gyud sa mong hearing. Straight to the Tagan point. tanig pagtagad karong butaga mahigala kay kining duha ka mga taga-kuha, sa ginlan tong duha ka mga taga-bangko kay they're fair, fair sila nga mga witnesses. Kining taga-kuha mahigala na gipa-undergo karon og cross examinations na klaro makaigalan nga pulos ra gyud ni recommendatory. Straight to the point. Kaning mga state auditors, kuha auditors, ang ila pulos ra recommendation wa pay final decision sa komisyon. Straight to the point. So
recommendation pa lang gani, wapay final decision sa commission, ilan ang himong basis sa impeachment? Straight to the point. Katanig pagtagad ro butagas tuban uban usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Kanang point. notice of disallowance nahitabo na diri sa Cebu City Hall. Di lang kana kausaha, napaylain nga mga notices of notice of disallowances nga gi-issue ang kuwa mga kagalaan. Ilan ang i-appeal, i-explain dito unsa may nya mo ka himo pag kag motion for reconsideration. Maka-explicar pag kag dugang ha. Straight to the Katanig point. pagtagad karong buntaga. O di na gyud bada mahigalag explicar, dunay restitution, ipabalik ang kwarta. Muna nahitabo na tong calamity bonus sa mga empleyado sa City Hall, ipabalik ang kwarta. Straight to the point. Mao na, no? Nya asa may impeachable official o kuno na, wa pa man makabot ana nga portion. Straight to the Ang point. duha ka mga kuwa auditors nga gi-present kadto mahigala si Roderick Wamel o kini makikilan si Sailin Del Campo. Tanawa i-evaluate ang unod sa ilang testimonya, pulos ra recommendatory sila. Og silang duha nitug-an mga sukid tigpaminaw nga doon na pa'y mga remedies within sa kuwa. Straight to the So kung point. imong tanawon perting hilawa pa da ini, ilang giahat pagpahinog. Bato na tagad pagtagad do butaga atong dugangan mahigalas pag explicar ni mga puntuhan karong butaga, pero nangita tagkuan paabot ta basi pa daig dunay laing witness nga makaingon ta mahigala nga nakaprobar but so far makigalaan ikapila naman ang mga witnesses tay Amaris, pito na tanan kung ato isagon ang Article 4 ug Article 1, pito na tanan, tulo sa Article 4, upat sa Article 1. Atong i-evaluate ka ng prangka-prangka lang pag-evaluate pa sa pito ka mga witnesses wa pag yun naprobahan. Sa evidence in chief mga higala, mo na prangka-prangka pag-istorya. Straight to the Katanig point. pagtagad lubutaga sa atong babad-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin Presidente Bongbong Marcos Jr. ni paniguro nga mokuha kini og best possible candidate nga mahimo niyang i-endorso alang sa 2028 presidential elections. Straight to the point. Kini bisan ni hulagway kini og sayo pa aron isgutan ang 2028 election. Straight to the point. Niingon si BBM nga doon na say best possible candidate. Apan wa pa niya hinganli. Straight to the point. Kini guban pang mga iskutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IF. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Naorita mahigala sa atong dugang mga hisgutanan robutaga mga sukid tigpaminaw. Atong balik-balikan mahigala ning isyu mga kaigalan labot sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Okay pa mo diha o pa mo mapul-e? Kini mga kaigalan kung imong tan-awon sa aktual na gyud nga trial mo na kung giingon kani adto pa. Nga lahi kini mga kaigalaan sa dito pa sa Quadcom o dito pa sa House Committee on Justice. Kay kini mga congressmen og sila mangutana, wa mga higalay magbuot nila unsaon na papangutana og di sila kauyon sa tubag, pwede nila mahigalay i-contempt. So, mabutang mga kaigalan sa ilang gusto nga mabati nga tubag mo ilang gusto. Karon, pag-abot sa impeachment trial, makabawas man ang defense kay doon na may portion nga cross-examination. Di, matinaw na hinuon sa publiko, maklaro na hinuon sa publiko, unsa gining maong kaso di ay nga gipasaka, batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Karon na tinaw mga kaigalaan sa mga kuwa auditors nga gipresent. Muna kung gingon, in fairness sa prosecution, no, magpaabot ta basin doon na pa ilaing mga witnesses nga ilang ma-present, nga buhan makaprove sa ilang mahigalang evidence in chief, makaprove sa ilang kaso. Kay so far, kaning duha ka mga tagakuha mahigala pulos gud ni angkon. Nga ila pulos na recommendatory. So kung recommendatory, dili pa final. Ang dunay final mga higala nga moingon nga dunay failure to liquidate ang Office of the Vice President, ang komisyon mismo. Nga ako nang example kagahapon nga kanang notice of disallowance ay tabo na Cebu City. Wa magpasabot nga notice of disallowance kurakot na ang usa ka opisyal nga
mao mga higalay responsableng ni gawas ng maong funds, nagasto ng maong funds. Manay kong giingon si Mayor Mike Rama, way kaso labot anak mga higala nga kadtong iyang gipanghatag tong kwan. Although nagbagulbol yung mga tao ato kanang man gamit ang 20,000 pesos alang sa mga empleyado City Hall. Di ningon nang kuha nga notice of disallowance. Apilar sila nga amoy i-explicar. Nga kagan magka-chance gud sa kuha nga explain nimo. Nganong naunsa man ni? Mo explain mahigalang City Hall nga kanang panahon naman gud bagyong Yolanda na og katong linog. Ya kini mga empleyado City Hall na traumatize kuno sila. Nan kumusugot ang kuha na, di okay. O dili mo sugot ang kuha mo, insist ang kuha nga, di ginana mo madawat ng rason, iuli ang kwarta. Restitution, man gitawag restitution. Man ay remedy. So, kining kang VP Sara, wa pa mo abot sa punto nga restitution, wa pa. Napa manghigala sa period of appeal. Sa laktod niya pagkasulti, hilaw pa. Napagod sa kuha unta, ilan ang gigamit may gala. Recommendatory pa lang gani. Recommendation pa lang sa state auditor mo ilan ang gigamit for impeachment. Straight to the point. Mo kana nga para klaro-klaro ba lang. Ato nang taga-agduga nga pag-explicar o niya. So, duha ka mga punto, pulos yung mga paukyab lang gini mga higalang hitabua ang gihimo sa prosecution so far. Ba't di ta makahukom ha, basin sa sunod o doon na say witnesses nga mapresentar. So far, ang mga witnesses so far nga ilang gipresentar. O ako may mo evaluate mahigala, ang unod ha, way labot ng mga salida sa mga abogado, mga kilid-kilid naman lang na. Tanawin mo ang substance mahigala, alkansi ang prosecution mga sukitig paminaw. Dihado ang prosecution ini, nakalamang ang dipinsa so far ha. Di lang ko maingon nga unsagid kay basig makapresent sa laing witnesses pa next time. Ato ning klarohon mga sukitig paminaw. Duha kaning natubag pa gyud na address pa gyud ang duha nga mo'y gibalik-balik og paukyab nga Mary Grace Piatos og kining nagasto og 11 days ang kwarta. Atong isgutag tiwas humanawang sa pipila ka mga pahinumdum. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Na point. atong balikan may galang atong hisgutanan rumbutaga. Kung kabantay ta, sukad pa sa Quadcom hangtod naabot may gala sa House Committee on Justice ug hangtod karon ang duha ka mga gibalik-balik gyud nga ang mga ordinaryong tao mga higala para nga mo makaingon ordinaryong tao ba la grabe day no unsa ba ding Office of the Vice President paggasto nila kaning duha gyud nga gibalik-balik unsa man number 1 Mary Grace Piatos kana mga pangaan mahigalang alias o ikaduha la grabe gigasto 11 days ang kwarta kanang duha ka mga punto nga moy nabalik-balik nga magigi paukyab ni ngano paukyab man na address man atol sa trial nga kanang paggamit og alias ang paggamit og alias gitugot na mga higala labi na confidential activities kana unahon to ha duha man ni before ta madto sa dugang isgutanan duha ka mga punto mo man gi-circulate jud Mary Grace Piatos gihimong katawanan. Ikaduha, grabe ka lustay, gigasto within 11 days. Kanan duha. Pag-abot sa trial, pagpangutana sa witnesses na address man, nga kana mahigalang paggamit o galyas, pwede ka na. Napaangkon mga higala atol sa cross-examination nga pwede. Nga nung pwede man, confidential man kuning activity. Pero ang pagkatubag mga higala, katong ipangutana si Wamel, bisag kini si Silent, ang pagkatubag, dili klaro ba nga yes or no bitaw? Nga pagkatubag og dili ka update nga maminaw or labi na mahigala og kuan ka murag sa to pagkasulti ha lahi magud ka nang klaro ba nga simple English yes or no sa daghang gipangutana ang tubag mahigala miingon kana bang paggamit og alias gidili ba na under sa joint circular ang tubag sa may tubag mahigala based on the provisions of the joint circular it is neither allowed nor prohibited so og ikaw maminaw kana dili man lang yung simple English nga allowed ba or dili itugot ba? Yes or no? Dili, ang pagkatubag, it is neither allowed nor prohibited. So, og ikaw nga ka na ang dili kay kakasabot dayon. Pero sa may pasabot ana, it is neither allowed nor prohibited. Sa so, wala mga higala, silent ang circular. Ang exact words nga gisulti na aning auditor, based on the provisions of the joint circular, it is neither allowed nor prohibited
since the joint circular is silent as to that. Sa binisaya pa, base sa provision, sa joint circular, wala gitugot, wala po gidili. So, muna paminaw ni murag, medyo dili gyud kay klaro ba? It is neither allowed nor prohibited. Pero, ug abti ka mahigala magkakuan nga, wa, sa to pa gitugot. Mura man ang pagkasulti ba bitaw nga, kini ato ron ha, atong pagkantahon ang kada usa. Ni Muel, mo kanta kada usa ron, Gerald, ikaw inday Maris, Nestor, mo kanta taron sa video kay na to. Way pugsanay, pirwa po'y balibaray. Ay! O pare-pareho na ng pagkasurya ha? Way pugsanay, sa to pagtawag si mga ni Muel names, ikay sunod kanta. Ayaw pugsa, way pugsanay. Pero kaya ba pugang wa po ni balibaray? Kada yung paggamit sa alias, it is neither allowed nor prohibited. But pasabot na pwede. Atong ibatin og klaro para di malibog ang mga tao ba? Paggamit og alias, pwede. In fact, mahigala mo na gingon, ang joint circular is silent. Nganong pwede man? Because clearly, this is about intelligence or confidential works. Munang allowed yun na. Kanang mga military mahigala nga, kita kay uniform personnel sa military, lahi ng ila. Pero naaslay, dili uniform personnel. Mao nang mga intel. Of course, kanang mga intel, nagsibilyan mga ina, mabitan in civilian clothes. Ngayon mo na hinoy tugan tinod nga. So dito nasuta, ang first mahigala nga pasiatab, ang first nga pasangil nga hala, grabe ni gamit og Mary Grace Piatos, ang first nga pasangil na address, what ay problema? Dili day illegal. Muna si Lacson mismo maingon, for practical reason, of course. Karilit si Lacson, anak, kay PNP chief ko na. For practical reason, gamit kag alias. Muna yung number one. So, na-address mahigala nga kanang paggamit o mga Mary Grace Piatos o kinsa pa nang naang ipagamit, natural na sa intelligence world. In fact, mga kaigalaan, o kang kanang ka Marcos nga, dako man ang ka Marcos kay kang Sara, 125 million man ang iyang OVP, Intelligence Fund. Ang katong sa DepEd, mahigala na abot mo 600 sa DepEd. Pero kanang ka Marcos, 4.5 billion ko na niya. Kada tuig. Billion na niya. Wala sa imbestigahe. Ako, og lakip na ka na sa mga military sa PNP o sa Army. Sigurado gyud ko nga nanggamit na sila og mga aliases ang angman nga intelligence kon man na. Workman. So na-address ani mahigala pag abot sa trial, naklaro na noon nga pwede ra di ay ang alias. Ikaduha kini mga higalang 11 days. Gilustay ni Inday, Sara ang kwarta. Within 11 days. Na kada quarter, ang pagawas mahigala maka-cash advance kada quarter. Mo nang na, ang pangutana, nga naangkon nining mga kuwa auditors, every quarter, mapagawas ang kwarta. Gastuhon siya in one quarter. Illegal ba kung gastuhon siya within 90 days? Dili. Illegal ba kung gastuhon siya within 60 days? Dili. Illegal ba kung gastuhon siya 11 days? Dili. Sa to pa, ang pagasto within 11 days, within the bound of the law. Dili sa supak sa balaod. Nga naman, kanagong pagasto, mga sukitig paminaw, depende maguna sa pag-justify. Sad. Tagantang mo example para nga, sayon sabton sa to mga kaigsunan. Ani ni, ang ato example. Kanang mo paggasto sa kwarta, dali ra. Aron nga maklaro din na to. Ala, grabe, 125 million gigasto in 11 days. Ngayon sa man ng Senate karon silang impeachment court. Kanang impeachment karon Senate, ikapila nga adlaw na, ika-15. Katong ika-11th day nila. Karon ika-15th day naman, tag 25 million per day. Sa ika-11 kaadlaw sa Senate trial, pila man? 11 times 25 million. Pila man sa 11 days. Niabot ng 275 million. So saway-saway sila nga, gigasto 125 million in 11 days. Kamo, sa 11 days, pila may nagasto? 275 million. Karon ika-15th day na trial. Pila na may nagasto na? 15 times 25 million per day. Pila may nagasto? 375 million. Pero gawas ana mga kaigalaan, ang eksplikasyon na to kanang paggamit sa kwarta, kinalan nga
Kada na ang dili nimo hukman dayon, ang usa ka tawo nga giunsa niya ang kwarta mga sukit ti paminaw nagasto within anak nga mga adlaw. Ako ang tagaan mong example ha, inani. Aron nga sayon kayong sabton. Naibana karon Inday Maris nga nanarbaho construction worker. Wa mga higala sa usa ka buwan kausar siya muuli sa probinsya. Narbaho siya. Sagad naman narbaho, muuli man sa usa ka semana kada weekend. Kani iya kay layo-layo para makadaginot sa priti sa usa ka buwan kausara. Kanang usa ka buwan pa dili lisod sabton, ibutanta ang iyang sweldo iyang gitigom. Nya nalibrihan naman sa kaon dito sa bank house. Ibutanta tigom ka sa 10,000. Ang iyang tibuok usa ka buwan yang trabaho 10,000. Di ta lang i-complicate og dakong kwarta gyud, 10,000 lang. Pag uli niya karon, iyang gihatag sa iyang asawa, turnover sa asawa kausama sa ni ulit sa kabuan iyang gi-turnover 10,000. Usa ka weekend ana. Sabado sa na uli pagka Domingo ana. Niingon niyang asawa, mubalik na sa trabaho pod kay Lunes sa pod. Kumusta ang kwarta day? Ming asawa nahurot na daw. Ikaw ba nasuko kay kaha nahurot in 2 days? Pero ayaw hukmi dayon ng asawa. Nga naman, malagmit manghigala mo explica na dong. Bantay ba ya? Usa ka buwan ba ya kang wa? O ba kay padala-padala? Nya, tanaw kong listahan to ito. Ang listahan sa utang ni nang Sidis, to ay kanoy Arsenio, to ay kanoy Mar, to ay kanoy Lilia, to adito kang nang kuan. Ay! Nahurot gyud dong ka ang bugas di ay. Nya da pa imong anak mo nga abra maning dako ni dili makakaon. Ay! Ayaw hukmi imong asawa dayon nga kuan ka gyud wa gid kay labi pag imong gihukman nga bati ka gyud kayo na sulti pagkag di mao. Mingon asawa nimo tanawang lista dong tos ka kunay. Ila kanoy Mar, ila kanoy Sidis, tos ila ka Arasenio, dai ka nang Lilia tos sa ila ka kuan. Naitunya, dako kita utang no, listahan ay sardinas ang ko, mga miso ating ipang utang. Ay! Ay mga tindahan ako ipanganlan amo ning utanganan sa una sa amo. Ay! Nahurot ang kwarta, 10,000 nahurot in 2 days. Imo hukman imong asawa anak nga kwan? Dautan siya nga pag-asawa? Anak, mingon sa tanawa dong. Wa bay kay pada-pada sa kabuan. Nya nga mong kaon de tanawa ko nang kuno. Nagsunod na magay ng utang na miswa magay na mong gisudan na pay udong. Ay! Ayaw tanawa ang bati nga nagasto na ko na dayon for 2 days. Wala mo balik na pagkagpanarbaho, kaya wa man ako nakurakutang kwarta. Na, kumpletong listahan ay. Tanawa dito. Napay mong anak ay, ngutang pagkrayula, napay utirkulo. Ay! Pag namaya din na ron sa mga utang, so di ka kahukom ang higala nga in 2 days ka, bati ba nimo? Mingon asawa, dong, imo nakita na kuno kana yung dautan nga nahimo kong dautan na tinuray lang wa gyud. Sincere kay ko nga kuno gi-budget na ko naglisod gyud kay pag-budget na. Nya ni mga anak patiraban daghana. Mga abra ba lang nag kuan wa man ni bound sa eskwelahan. Unya ka man topay nangutang man ni recess mangutang pagturon. Nya gusto gyud kadong nga kanang imoy confirm ato as ni Mar, ato as nang Sidis. Tanawa na ang mga listahan nato diha. Unsa man nangayo pagka certification? Ay! Kinahanglan pa ka nag-certified through CAP. Ay! Ato na nga katawa-katawa may gala. Ayaw tanawa na nga himuon ko nimong dautan tungod ana. Mas mahimo himuon ganin nimo dong sultian talaga tinuod no. Nga ang positive nga portion nga dapat ma-appreciate gani ka kay ni volunteer ba kumpare ba nga mo bayad unta. Nga wa ko musugot kana may positive dong.
kana may tanawa nga bahala nagkalisod-lisod may dire. Tanawa taas kay ang utang. Ufir ba ito kumpare nga ano di ko no kung magkautang-utang sa may muhatag kung tawag ko akong gibalibaran kana may tanawa ang positive nako dong. Ato lang niagi katawa mahigala ba. So kanang pagastos kwarta, wa man ta mahibaw ang agod niya tungod sa kanagod mga higala ika fourth quarter ng 2022. Gilangan-langan do nila paghatag. Di malagmit mga higala do na nay mga di pang kontrata dito mga kaigalaan slash VP Sara o mga kwan dito do na sa giutang na badaan ni Damaris. Gisaara na mo dan sige lang kay karong kwan makabayad data. Karong kwan makabayad ta mo man na. Ang mga kabus mga higalang masaron makarelate man sila. Kay kita bitaw moingon anad man tana nga mo adto sa to sindahan day dong. Suguon kas ginikanan adto sa dito ina lang nga imong tatay construction worker man trabaho ina mobayad ta karong Sabado puhon no. Utangan na sa dito pinahunghong pa day. Nasa mga utang sa miswa. Ina inik na may sweldo karon kuan. Wa pa ganin mo boto sweldo giutang na dan. Ina inik abot sweldo na hurot na kay gibayad sa utang imo dai ipakasanon. Kana gani bisa gani nga ngutang ka dito. Bisa gani bonus gani wa pa gani makon nga na may Christmas bonus. Wa na giutang na dan. Na may Christmas bonus godong nya ma'am ato kas tindahan ato nang CDs ito nang kanang naman madawat nga bonus gud karon kuan putangan lang sa mi kay bayaran lang ginigabot sa bonus. Inigabot sa bonus butang ta 10,000 hurot nimo bayad imo na inon nga grabe sa kadlaw ra tian nimo eh. Di dunay mga justifications. Sumuna nga pagpangutana dito sa kuha kana bang pagpangutana kung 60 days gastohon illegal ba dili? Kung 11 days gastohon illegal ba dili? So napatinaw din ang duha ka mga butang ang paggamit og alias og ingon man mga higala ang paggasto sa 11 days og kana mga sukitik pamino illegal ba dili. Sumuna kung ingon og tanawon nimo ang substance no sa mga testimonya ay na lang sana kanang abogado dito naglalis ana nya mo na ikon nya nahiwi ang mga baba na nagtuo ang laway unsa ba ha? Ako dili ko mo kuanan napita nga mga abogado as a lawyer dili kay ko mo kuanan napita nga masaway ta sa mga abogado ana nga kuan ayaw kay the fact nga mga lawyers na sila, the fact na practicing na sila, the fact na abot na sila diha, dunay para nako mga pulos magkamao. In fact, akong gitanaw ha, evaluate nimo higala in fairness sa mga abogado sa prosecution sa defense pulos mantigo. Ako may nga man ko kanas kapunan kaibawan man nimo nga may laki gis kapunan. Medyo na sa pangidaron na lang niya ron kapoy na siya ba. Pero may laki babuan nimo, daling magka-bounce back. Ang kontra mahigala bisag bata pa sukol gyud sad. Mantigo sad. Pero di wala na ko tanawa ang substance yun. Ngadto ta substance kay malipat mangutan niya. Ang atong komentaryo na tuwa na niya human ngising-ngisi tong tapad ni ko na ayaw adto ka sa actual nga substance kaso. May kawa man gyud taon. Wala. So far no kung wag dihado gyud manghigal ang prosecution ron. Lamang ang depensa sa pagkakaroon. Prangka na ko ng pagka-istorya mga sungkitig paminaw. Prangka ko ng pag-istorya. Di tanang atik-ating istorya. Prangka pagka-istorya sa pagkakaroon. Alanganin sa kaon kayo ang prosecution mga sukitig paminaw. Madugay sa ni di ba kay kapuyon sila ni kalaki. Pero standby lang sa kay RMN 558 Manila na mobalik lang ta mahigala human lamang sa RMN 558 Manila o mga lokal nga mga balita. Standby. Publiko DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Now, point. sa pikas bahin mga kagalaan si Presidente BBM nakakuha ba ta og video ani Inday Mariso? Nara? Oh, nga miingon si Presidente BBM nga iyang gipaniguro nga makuha kini og best possible candidate nga mahimo niyang i-endorse alang sa 2028 presidential elections. Kini bisan ni hulagway mga higala nga sayo pa nga isgutanan pero sinuray lang mga higala. Kana gumingong politiko nga sayo pa, trabaho lang sa ta kay di sa ta maghisgot og politika. Kanang istorya sa politiko may nga sayo pa, trabaho sa ta, focus sa ta sa trabaho, di lang sa ta magsigisgot og politika. O sa kanta pa na may na mga higalang sumpayan og pero atik ra.
Kay next year mga sukit ti paminaw tinuuray lang. Sugod naman yun. Ha? In fact, filing naman next year in Maris. Para sa presidential election. Kanaha kung di na to mga kaibigan, hopefully nga di lang yun mahigala balion ang konstitusyon. Di lang yun. Og doon na mga higalay, mga gipanghimo, mga higala, hala, sige himo ala ninyo kung sa inyong kuan, but ang constitution nga may itong fundamental law of the land, nga doon na mahigalay giingon nga mag-election gyud ta every 6 years sa presidential election, nga dili gyud na mga higala tandog. Ha? So, mo na nga by 2028 doon na tay presidential election. Kung mahitabo na, matod pa mahigalang presidente BBM, doon na siya'y mukuha siya og best possible candidate nga maoy iyang i-endorse. Kinsa ka ni mga sukintig paminaw? Dili po siguro gini story. Kay wa naman, gitang-tang naman story. Mura siguro to nagsilo sa John Vic Inday Maris kay John Vic Remulla, di ILG Secretary, nagplano masang mudagan. Pagka-presidente, doon na may ambisyon si John Vic. Pero lagi, ang survey, di lang kayo mo pabor ni John Vic, but doon na say ambisyon. Unya, ang under niya, mahigala, ang PNP unders di ILG, doon po yung ambisyon story, tanaw siguro niya lupig mong turi. Kaya si Turi, mahigala, sawa pa sa matanggal pagka PNP chief, wa pa sa pulihi, mga kagala, nagsuroy ni Turi, labaw pa man sa presidente. Nauna siguro John Vic nga iya, ay murag, kansi ko ni mo dati. So, kinsa may possible ka ha? Mo connect siya nga tong Lini Robredo, ambot o kung sa kakon, kay hugot naman yun tong ingon Lini nga di nasa mudagan. Pero karon baya mahigala, aside ni Sara, si Lini baya gyud maoy, dunay chance gyud. Ha? Pero mo lagi na, og mo tinuod si Lini nga di na gyud mudagan, unsao man ni ron, kisa may sunod mga higala nga kandidato. Ha? Kay alayon, coalition, hiusa ang grupo ni BBM sa grupo mga higala sa mga liberals, grupo sa Pink o Gilo. Aron mga kaigalan nga dunay chance pagpildi ni Vice President Sara Duterte kana pod kung dili makonbikto. Straight to the point. Mao kana mahigalay mga posibilidad. Na karon kung ipuno nato kinsa man mga higalay possible. Mao man giingon ni BBM mga sukit di paminaw nga mo endorse siya. Kinsa may possible nga i-endorse kaha ni BBM pagkakaroon magtag-antag-an pat ining kalakiha. Lini ba kaha? Tulfo ba kaha? Mao may kusog-kusog. Lini, Tulfo, Risa ba kaha? Hinay pero mao may na mga nangandoy. Di pastore gani nangandoy. Na aton tiwasog hisgot may gala kinsa kaha ni ang possible best possible candidate ni BBM. Umalamang pipila ka mga pahinomdom. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Na ato tagag pagtagad mahigala kining atong dugang mga isgutanan ron si BBM misulti mga sukit di paminaw nga mag-endorse siya sa best possible candidate. Asa man tong kuan ni BBM dong. Ato sa kun i-play tong kang BBM para kuan na to. Nakay video da dong. Unaon taning kang BBM nga giingon. Nya dayon ato dayong hisgutan kinsa man aning mga possible. Nya kana gyud mga higalang do na pod mahigalay potential nga do na gyoy kon ba nga mo daog basad atol sa 2028 election unsa man taron 2026 na guta 2027 na next year. Sige kuno mga kagalaan be naaman to daday ang video. Sige ato pagano unsa man pagasulti ni BBM wa na sa mosulti sangan pero ingon siya nga best possible kwan sige daw ato sang tagag pagtagad mahigala. Okay na ba da? Nim, sige kamay lang. Mag-endorse lang sa ako kadali. Endam sa video. Kini nga portion na itong kalato mahigala sa Sugatrol. Ito kalimtan sa nistor ang atong panginabuhi. Daghan karon mga kaigalaan ang doon nagipamati
sama ining insomnia, constipation, high blood o diabetes. Kung ikaw na nini dunay herbal food supplement nga para nimo kana ang Sugatrol. Ang Sugatrol food supplement duna kini A, B, C, D formula. A para sa palaya, B para sa banaba, C para sa kamuti ug D para sa duhat. Din gikan gyud sa ilang mga dahon na gigamit isip herbal medicine. Mo na makatabang kini sa mga naglisod sa pagkatulog, constipation o makapugong, pagsaka sa blood sugar level nga mo hinungdan ining diabetes. Mong sama kanato matag adlaw nag Sugatrol. Straight to the point. Alas 8:49 na o alas 8:50 na sa atong pamanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang atong balikan mga kagalan. Na okay na ba tong video dong? Ato lang paminawon kadal SBBM. Para lang nga unsa ni ang gisulti basig naka wa baka na siya mahigala maka dalikyat og istorya kinsa gid kaning iyang kandidato. Ato I will certainly kani. May picture na nay video. Sige ko no. Sige ko no dong. Okay, gamay lang kay mahigala ha. Ato sang gianda mga sukintig paminaw. Certainly man ko no. So sa ato pa sigurado siya nga kwan. Ni paniguro siya nga mo endorse siya. O kani be. Sige, saman ang audio niya. Naipambato ko no sa as a Twitter. candidate in the 2028 elections. Put it this way, I haven't sat down with anyone and said, do you want to run for president or not? No, we've not come anywhere near that. So the time will come though. The time will come. The candidate I will endorse will be somebody who I am confident will continue what we have begun in terms of the anti-corruption measure. Anti-corruption measure ko ng mga higala ha. Kuhan ko na dong. Ato ko nang i-rewind dong. Replay ko nang balik dong. Replay ko na dong. I will certainly endorse a candidate in the 2028 elections. Put it this way, I haven't sat down with anyone and said, do you want to run for president or not? No, we've not come anywhere near that. So the time will come though. The time will come. The candidate I will endorse will be somebody who I am confident will continue what we have begun in terms of the anti-corruption measure. Higa ginas BBM mo, anti-corruption measure kuno gyud mga higala. Kanang hisgol pitog anti-corruption measure kanang pakigbisog batok sa korupsyon. Nindot paminaw na Pinoy day Maris. Tino lang, way kuan ba? Mayong paminaw na si former President Pinoy Aquino o si former President Rodrigo Duterte. Straight to the point. O na mga angayan. Pero katos Marcos Senior, bisas Gloria, di ko ganahan minaw ng anti-corruption na may pasultion ni mo, aguroy, niya dugangan ining BBM. Pag maingon ta mahigalag, mga presidente nga, pakigbisog sa korupsyon, ang angayan pasultion, ako lang ni hanga, klaro-klaro ba lang, wabala ingon niya, ang angayan pasultion katos Cory Aquino, si Noynoy Aquino o si Presidente Rodrigo Duterte. Mo ni mga angayang musulti. Kanang mga way angay musulti katong Marcos Senior, Gloria Macapagal-Arroyo, apil po ni Megalas BBM. Anti-corruption measure. Kini pinakadako nga corruption sa Pilipinas, history sa Pilipinas, ang flood control project. Flood control. Unya nagbutang og ICI, Independent Commission for Infrastructure, nawagtang na lang. Anya ang ombudsman mahigala talawag na. Gilingaw-lingaw lang ta pagsuna mahigala nga patong-patong ang kaso mga kagalaan para ni former speaker pero hantod ron napa sa preliminary investigation mga sukintig paminaw. Sa to pa naapa sa step 1 pa gyud. Step 1 pa. Ang katong kontrapartido na nga preso na pero ang igagaw mahigala napa sa step 1. Wa pa'y klaro o makaproceed sa step 2. Ay maingo mabuying remulya wa magitay ko nanay ganahan ta nga to na i-file pero ni withdraw naman ang mga marine. Kung seryoso pa sila itong mga testigo mahigala mga marine, sila itong gipaubos sa Witness Protection Program in Maris. Ay, taguan la to. Nya, kami na bahala pag pagkaon ninyo, pagbuhit ninyo, inyong pamilya, kami na bahala, pag di na mo balaka. Kana ko seryoso ha? Wala na mahigalang pasagdan lang ganito mga
ilang mga testigo di ang makamang to dito mga sukitig paminaw. So, ang sincerity bitaw sa pagsulti mga kaigalaan porbida. Now, mo endorse sa kandidato, aritas kandidato una. Kung mo endorse sa kandidato, kinsa may posibleng kandidato ni BBM sa 2028 election. Kinsa man, malagmit, unang-una gid kimawa si Leni Robredo, kino? Leni Robredo, Rafi Tulfo, Risa Hontiveros, kini si Vince Dizon, wa na lang sakto ra po nim sa inalang apil to story tingal din siguro to endorse si BBM. Although nangandoy to pero di na to endorse kay gitangtang man sa pagka-PNP chief. Ug wa to tangtanga pagka-PNP chief, maka posibleng makaingon ta nga kan apel pa to. Pero si Vince Dizon basig i-endorse po na niya. Ang problema lang Vince Dizon, medyo hinay po si Vince Dizon mahigala sa survey. Prangka lang bang pagka-istorya. So ang mubinta sa survey may gala Leni Robredo ra dihan dapita. Nya kini si Rafi Tulfo do na pod. Okay po niya survey. Medyo na iwit mga kagalaan kinsa Risa Hontiveros, medyo iwit na sila. Dili ni ako istorya lang nga kuan. SWS survey na og sa Pulse Asia survey. Straight to the point. So ni ini mga kagalaang mga kandidatuha, asa man ini ang i-endorse gyud ni BBM nga matud pa niya best possible candidate. Asa man ani? Natanawa ha, atong tanawon balikan nato mahigala ang survey sa Pulse Asia. Balikan nato dong names. Si Leni Robredo dong katuto ang table dong. Atong balikan tong table. Ang survey survey sa Pulse Asia. Table lang sa kani. Ayos ani katong usa sa katong 49% ang kang Duterte. Atong balikan lang to. Nya day ato dang arita day kini sunod tani dong one on one na dayon kani oh. Kani sa unahon. Kaning mong survey mahigala. Imagine 49% si Sara Duterte ang dunay chance na gyud. Layo kayo pero dunay chance mahigala nga at least kung imong suportahan pagdagan si Leni Robredo. Nga dunay 26%. Layo kayo gintang pero at least siya may pinakataas o rating sa tanan nga mosunod. Kaya ang sunod may gala, Rafi Tulfo, 14%. Niya dahil Vince Dizon, ay, masod, ay, 1% lang. Si Vince Dizon. Si Benji Magalong, musod magani, 1%. Si Nick Torre, isod, 0.1%. Mas gamay-gamay ni. Ang akong ikaluyan, may gala nga, naningkamot, ginunta, si Risa Town, diya sa ubos. May, lini magudwa, mangguni mo ng lini, ingon mo lini, di ko. Di na ko ana. Pero taas siya score ba? Ako medyo luoy sa tamahigala ni Risa kay naningkamot 0.01%. Lupig ba siya ni Torre mga higala? Mao kini ang resulta sa kini ni ang Pulse Asia ang latest survey. So kinsa man ang possible nga ingon ni BBM nga iyang suportahan nga at least ilang ikabangga mahigalang Sara Duterte. So kunuhay og panalitan mga higala og although sa ako nang giingon imong panid-an ang impeachment makaigalaan bida. Layo pa magyud tinuod mga higala taon. Pero tuyoon na gyud konbikto si Sara Duterte bahalag magkuwang ang ebidensya konbiktohon na gyud sa tuyo nga di makadagan. Malagbit si Leni Robredo og mo mainganyo sa dagan siguro anang panahon na kung ingon sa dagan total wa naman si Sara. Malagmit. Kay moingon si Leni barugan ginako kung ingon nga di ko mudagan si Tulfo mo isunod. 14%. Pero kini magud mahigalag matangtang si Sara diya sa equation. Ang pangutanang dako magud ana, kinsa may mopuli ni Sara? Malagmit man nga kanang mopuli niya makakuha pod sa iyang more or less sa iyang score. Or mosunod ba ka og mao iyang i-endorse? Mao man dako ang pangutana pod. So, og atong tan-awon may gala. Tanawa ang one-on-one. Alas ata sa one-on-one na kasamang names. Dili ni one-on-one o doon ay katong tulo-tulo dong names. Katong magipakita nga, table. Wabata magka-discuss kayo to. Sige, kane. Padak ikono be. Bahala dili ako makita lang. Kaya ron nga makakita ko doon. Kana, oh. So, mao ni mahigala ang, mao ni ang table katong permiro. No? Okay, asa man kane. Mao ni, sige. So, kung magbangga, may gala tulo lang, Duterte, Sara, Robredo, Leni, og Tulfo, Rafi, sila rang tulo,
Samot mo sa kahinuon kang Sara? Kung tulura sila 49% dagito ganina og daghan, og tulura sila may gala 51%. Ang kang Sara, kang Lini Robredo 27%. So nisaka po sa Lini. Kay 26 naman kang Lini, pero nisaka po siya og 27. Pero kang Sara po nisaka mahinuon kang Sara og gikan sa 49, 50, 51. Nisaka duha. Unya si Rafi Tulfo 16, nisaka po si Rafi day no? Nisaka day po kung kisaran tulo. Kay pila man tong kang Rafi ganina 6 4 awa maura balik ako no be para maklara di ta malipat be. Atong first table nga imong gikuan nga naas lang tanan. Pila man ka Rafi take note. O 14 na rin ka Rafi oh. So Sara 49, Lenny 26, Rafi 14. So kung tulura sila nga magbangga, ni Saka, silang tulo ni Saka. Ha? Si Sara ni Saka duha, si Lenny ni Saka usa, o si Tulfo ni Saka sad og duha. Ngano man? Tanawa, sige, ipakita to dong. Tanawa, 49%, 26%, 14%, but kini, og tulura sila nga magbangga, ang kang Sara Duterte 51%, daog yapon Sara ani, ni Saka hinuon sag duha. Si Robredo Lini ni Saka usa 27%, og si Rafi Tulfo ni Saka duha 16%. Straight to the point. Now, arita mahigala sa second set. Ang second set, Duterte, Sara, Tulfo, Erwin, Hontiveros, Risa. Kung sila may magbangga, unsa may mahitabo, Saka mahinuon gyapon Sara day. 56% kang Sara, kung si Tulfo iyang kontra nga Erwin, o si Risa. So, lupig man, Sara 56%, Erwin Tulfo 16%, Hontiveros, Risa 13%. No? Mo ni mahigala ang kini ang ilang rating. Narita sa sunod nga set kuno dong names. Unsa man ang sunod nga set? Ang sunod nga set, set number 1, set number 2, set number 3. Duterte Sara versus Tulfo Erwin og Aquino Bam. Mas asa may mas dako score si Hontiveros. Mas dako pa nag-score si Bam Aquino no? Kontra ni Hontiveros. Kaya si Risa, si Sara Duterte 57%. Tulfo Erwin 16%, Bam Aquino 15%. Labaw si Bam ni Risa og duha. Kay si Risa kung appeal nimo 13% og tulura sila kani usa 15% man kang Bam. Sige arita sa sunod kuno nga kuan. Sunod nga set sa Pulse Asia. Set number 4 dong kana. Kini 1-on-1. Duterte Sara og Lini Robredo pila may score 52% ang kang Sara. Pila ni dahil, ikay ko ka, klaro. Robredo Lini, 38%? Okay. Sige na. 39%. Okay, 39%. So, 1-on-1. Duterte, Sara, 52. Lini, Robredo, 39%. Mao ni ang ilang, kwan. Sige, ato tiwason o gihisgot ha, ang set 5. 1-on-1 Lini versus Duterte. Daog yapon Sara, pero tarawa, sunod nga 1-on-1. Sige, karawa ato tanawon ang sunod nga set. Standby human lamang si pipila ka pahinomdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Na atong balikan mahigala katong set nga 1-on-1 si Lini o si Sara. Sa lagtod nga pagkaistorya, pananglitan kung makonbikto si Sara Duterte di na kadagan. Medyo hayag-hayag mahigala ang kandidatura ni Lini. Although, wata mahibaw, kung kinsay ipuli ni Sara, ibutang ta si Basti maipuli, o mobalhin ba ang support ngadtong Basti? Kaning 52% ni Duterte, Sara, pananglitan o makonbikto sa iyang ipulis Basti, 52% pa kana or mugamay na, or mutaas na, dipindi. Kini 1-on-1 nila ni, no? Duterte Sara 52%, Robredo Lini 39% sa survey ni mahigala sa Pulse Asia. Dini ako survey. Ako ang ato lang gipakita diri atong for purposes of analysis. So ako nga acknowledge mahigala ang Pulse Asia ini. Kay kini nga survey ilam ni. Ang ato mahigala ni gamit sa ilang material. Ang kining mga survey firms mahigala nga akong gibasihan kini mga para nako
ang Pulse Asia o SWS. Karang uban di lang kumugamit anang uban mga surveys, ha? Na ako'y mga rason nga nung di kumugamit. Kanilang, Pulse Asia lang o SWS. So, og magbangga one-on-one si Leni Robredo o Sara Duterte, labaw gyapon si Sara Duterte. 52%, 39% si Leni Robredo base sa survey result sa Pulse Asia. Sunod, ang sama ng set 5 daw, napay set 5. Duterte, Sara versus Hontiveros, Risa. Medyo lailayo yun, no? Si Juan Risa. Ay Sara 60%, Risa Hontiveros 21%. So mas mayo si Lini na lang ilang ibangga yun. Ang problema ang Lini, kung mudayon ko si Lini yung nga di na nagigig ko, mo man yung problema. Set 5, set 5 na ba kutob dong? Okay, napay set 6. Set 5 na kutob. Sige. So man yun. Okay, so sa pagkakaroon mga kigalan, kinsa may pilion ni BBM, o manguha ka mga higala o kandidato, mayngos BBM, possible candidate nga iyang kuhaon, best possible candidate, ari gyud sa mga higala mo kuha sa mga pink. Kay si Lini man mooy kusog. Duha man ni mahigala og either Lini or Tulfo. Pero kung dili makonbikto si Sara, medyo alanganin gyud sila. So, tanaw no ni, dapat Vince Dison, appealance Vince Dison dai kay dong names kinakakuha man po ni 1%. Asaan ni kanila ang itudlo ni BBM? Nga at least makaingon sa ba nga ang presidente siya maoy nagtuboy anang presidente ha, at least iya gyapon, ila gyapon, friendly gyapon ang next administration niya, ha? Straight to the point. Kana mga higalay, kana kung madayon gyud ang election, hopefully magampo lang ta madayon gyud, ha? 2028. Mao man gibutang sa constitution. Pero kinis BBM mga kagilan di nila lim na iyang gibati o panalitan madayon kung election. Bisag asa nila ilang iyang ituboy ani. Siguroon gyud niya nga kanang iyang ituboy nga mo lingi gyud og utang kabuton niya inday malis. Kay kini mga higalay nani mahunahon man sa kinis Leni Robredo panalitan. Basin og maghunahon og utang kabuton dili niya gukuron sa BBM ni Kuman. Kinis Rafi Tulfo malagmit mahunahon ni og utang kabubuton. Ba't kinis Lini? Hunahuna pa niya Lini. Unsa man ang atong anti-corruption nga kwan. Panalitan magmuda og Lini. Di mo gukuron sa BBM day. So dili lalim ning kay BBM kay hunahuna sa BBM na. Ako ra ba kauban na ba ming Sara niya ako ra bang gukod. Dipindi ni sa sabot. Di lalim kay kana man imong gibuhat sa imong isikatawo ba? Kana imong gibuhat sa isikatawo, hunahuna mo ka di pa ka ni buhaton ako no? Nga ko nang gibuhat may garas mga Duterte, kauban sila mga sugitig paminaw. Nya sunod ani hunahuna niya og kinahanglan nga ako lang siguro mo padayon di lang ko mag-eleksyon aning kalakiha. Kuyawa nang una-una mahigala yang baliw ng konstitusyon anang kalakiha. Kay kung ibutang ka lang mag-eleksyon ilang konbinsihon si Lini nga mudagan. Ang pait ani ron, well kinis Lini mahigala, ni ingon naman siyang di sa mudagan, pero pananglitan yun, uwa na ilain siguro niya, tabangan sa ingon sa taga BBM party o sa Pink nga, sige na rin, dagan lang, wa na tayo lang paglaom ikaw yun. Nga makabangga ni VP Sara. Wa ta mahibaw pa, o mausap niya po niya unahuna. Unya total, wa man kay gasto. Ang imo na wa kay gasto kang administration candidate kagod. So tanan nga mga resources government naa nimo. Unya support nimo ang imong grupo daan nga Pink, nya mo support ang BBM group, so at least duha ka grupo ang naa nimo. Pwede ba ka nga mudagan si Lini anang panahon na? Tanaw na ko Lini. Number 1, saad na sa di mudagan. Number 2, kung naapagod Sara, medyo alanganin po siya. Pero panalitag makonbikto Sara. Basig maaghat sa Lini yung dagan. Kaya namatay chance ni God. Pero kung panalitag makonbikto Sara, mudagan si Lini og presidente, moingon po siguro si BBM nga di na lang ito idayon, maghimo lang tayo atong kandidato po. Total, medyo ma-equal footing man Ha?
Pero panalitag kusog gihapon mahigala si Basti, ug mao ilang ipuli, ibutang talang. Tan-aw nako, duha man gud, it can go either way. Mukusog si Basti or muhinay, unlike ni Sara. Either ma-maintain niya, tuloday madangatan na. Either ma-maintain niya ni Basti ang rating ni Sara or muubos. Kay lahi si Basti ni Sara, mingon na, di ba? Basti, di ba na abogado? May mitap do Sara kay abogado man. Posible muubos. Posible sad mahigala nga ma-maintain or posible mo taas pa kung panalitan ang mga tao unsatisfied, yung sabot sila nga binuang man lang pag-convicto sa impeachment, di man may satisfied, binuang man yun. Kanabang gibutang-butangan ang tao ba? Unya, gibutang-butangan niya, gikonbikto. Frame up nila mahigala ang tuyo pag-convicto aron nagigadi kadagan. Nya maklaro na sa publiko. Malagmit ang simpatiya mo taas pa. Tulo akong tanaw ha, tuloy dangatan. Kung si Basti may mupuli ni Sara, tulo ang dangatan. Panalitag makonbikto Sara. Either number 1, ma-maintain niya ang rating ni Sara, or muubos, dili sa ka-maintain sa rating ni Sara, kay lahi sila kaliber ni Sara. Or pwede pong mutaas, kay tungkol sa simpatiya sa mga tao. Kay mga tao ba Pilipino, emosyonal kayo. Anang panahon na gipatay si Sara politically. Kanagod mahigalag impeachment ni konbikto nimo sa tuwa gipatay si Sara politically nga pagkamatay. Dili patay nga kada na ang physical. Politically dead si Sara ana. Himuon nimo politically dead si Sara, di ka mo simpatiya ang mga tao. Muna kong ingon, kining impeachment siguroon yun sa prosecution nga kung konbiktuhon naman lang yun wata kahibaw mahigalag kung sagi naa sa utok sa mga senador. Although kini mga senador maniguro man sa disang ila kay labig maabdan ni mahigalang impeachment next year ayay naginamhinam nawa na eleksyon na sunod kuan tuig. Ni arabay mga senador mga daghan na ba ning mga senador mga higala nga mga re-electionist. Daghan-daghan na ba sa re-electionist? Apektado man gyud mga higala ang ilang rating ana. Di ba niya ako'y akong kuan sa atong analysis? Si Jinggoy Estrada mga kaigalaan. Si Jinggoy Estrada nga tuwa sa prisuhan nasod sa top 12. Pero si GB Ejercito nga yang igsuon nga wa mapriso tuwa sa ika-20. Unsa man ang pagkakana? Unsa man nimo na pag-analyze? Ha? So, si Jinggoy nga perceive siya as Duterte camp das minority bisag to sa prisuhan taas og rating. Pero si GB Ejercito nga naa sa majority black tuwa sa ubos. Nagkini ato klaro-klaro itong analysis ha, based ni mga higala sa Pulse Asia survey, dili ni ako. Pulse Asia survey ni mga sukiting paminaw. Straight to the point. So muna nga kini mga senator judges mag-careful sila pod sa ilang desisyon. Pero ibutang ta lang nga makonbikto Sara. Pwede mo dagan si Lini anang panahon na. Kaya doon naman siya chance yun. Pero bisan pag di makonbikto Sara, wa may laing ikabangga. Si Lini ray ikabangga nila. Way lain. So, tabangan yun yung convince si Lini, nga Lin, Madam Vice President, dagan yun. Ikaw may paglaom sa nasod. Alang sa mga pinklawan, dilawan, alang mahigala sa mga BBM group, siya yun mo siya may doon chance. Actually, si Lini po mga higala, tinuray lang sad, okay man ang record ni Lini. Labi na mahigala, his good ka og, corruption issue, alam may corruption issues Lini. Kaya klaro na niya akong kuan ha. Analysis mga kaigalan. Pero dili lang good enough na. Gusto mo ko ng mga tao ba nga strong leader. Mo man ay wa mapakita ni Lini. Kini gud Sara mahigala napakita niya nga kini kiliwat ni Digong. Wa naman mga tao. Unya corruption mahigala wa man po issue corruption ng mga Duterte. Gibutang-butang na kita bugas Davao na bugas issues corruption wa. Kini karon mahigalang impeachment ana wag maprobar ba? Wa may issue. So, lahi man ang butang-butangan nimo mga sukintig paminaw. Kada kung maprobar, inigprobar nimo imo konbikto, it doesn't mean nga kurakot na. Depende na ha, tanaw na kay pwede man konbiktuhon gyud na Sara mahigala kay mao na gyud ilang planong konbiktuhon balag wa ebidensya. Pero mo bumirang na mahigala. Kanang hitabua unya ngadto sa mga senador nga mo konbikto niya. Straight to the point. Aba ni tanaw nun. So kini si Lini Robredo, konbinsihon ko nila ni nga mo imudagan. Panalitan kung naa si Sara, way magkabangga alain, Lini ra. Kung wa si Sara, kana, doon chance.
O bita-bita. Pero mo naging kung bita-bita ha, pero wata kasabot pa kung ma-maintain ba ni Basti ang rating ni Sara or maubos? Kuan kayo tight ang competition ni Basti ug ni Lini or mo taas? Tulo ang mahimong most likely mahitabo ni ana mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Sa pagkakaroon sa Lini nga nadili ko. Medyo lisod man ko kayo og sa Lini hunahuna niya, sure win man ko mudagan kog mayor gyapon sa Naga. Ngano mo asdang man ko dito sa presidential race nga medyo lisod man. Pareha po ning Rafi Tulfo. Kini Rafi Tulfo medyo sure win ni og mudagan pagbalik pagka senador. I don't know ha. Kini ako analysis na ni ako tagsabot og unsa gyud sa mga tao sa aktual na ha. Kaya doon na mga mga nasuko na pong Tulfo ganoon nasuko sa mga Tulfo ba. Pero mas bubinta-bintahan mudagan sa senador 12 magkabuk ang pilion. So inig imong marka dito 12 ka buok. Malagmit mapil ni mo mahigalag marka si Rafi. Pero kung presidente gud iyang daganan, one on one, usa na mo imong pilion pagka presidente. Mo ni nakalisod ang dapita. So karon mga kaigalaan, si Lini Robredo sa Pikas Bahin, bisag siya may pinakataas og rating din ha, ang pwede makabangga ni Sara Duterte or pwede makabangga sa mga Duterte. Ingnon ko lang. Kay malagmit og ibutang tagma konbikto Sara, di mangita sa laglain kapuli. Pero ang makabangga din ha mahigala si Lini Raban. Ando na chance mas pagkakaron. Pero kini si Lini maghuna-huna sad ni mga higala nga porbida. Kini ni ang makaduhaan ko ni kalaki kapildi ko mapildi ko ani. Siguro on gyud nga doon na gyud chance ang mudaog ta kay lisod kay makaduhaan ta. Kay so far ba mahigala ha sa history sa Pilipinas? History sa Pilipinas. Ang usa ka taong mudagan pagka presidente. Unya ni balik na pud og dagan pagka presidente. Wa gyud magsilbi. Straight to the point. Pulos gyud nang apildi. Ha? Kadto mahigala na kapakita nimo dong names. Kini mga tawhanaw na nagag presidente di lang kay kausa. Kana lakson ka pila man na dagan. Okay, kuna kuno dong names. Nada? Sige. Kini. Kini may akong example niya kining upat. Ako ni ipagkuha ni kasamang names and picture ani. Kinsa man ning mga nanagan, mga sukid tigpaminaw nga nanagan nga nangapildi gyud. Mga maayo ba yan ni sila mga higala unta? Kini si Raul Roco, maayo ni Raul Roco eh. Nidagan si Raul Roco mahigala 1998 election pagka-presidente. Pildi siya. Pagka-pilding Raul Roco mahigala ni makamasa man to Raul Roco. May iba pong record yung Raul Roco. In fairness niya mga sukid tigpaminaw. Pagka-pildi mahigalang Raul Roco, unsa may sunod nga nahitabo. Nidagan siya balik pagka-presidente sa 2004. Pagdagan mahigala pildi. So kaduha, mapildi mahigala si Raul Roco. Kana bang mubalik ba bitaw? Kana bitaw napildi na ka, nya mubalik pa ka, makaduhaan ka. Pwede na only nga agoy sa istorya ba sa Pilipinas? Ang mudagan niya mapildi niya mubalik. Wa ra bagay daganan. Si Maruhas bitaw mahigala nakadagan pildi, di na gyud mo balik. Bisag dagan tog senador gani, wa gani daog. Mo bita-bita panalakson kay nidagan mahigala pildi, nidagan sa senador daog. Kutob lagi sa senador, parang ni Miriam, dagag presidente pildi pero mudagan sa senador daog. Kino, Raul Roco mahigala nidagan 1998, pildi. Nibalik og dagan mahigala wa matagam. Kay ngano, daghan man sige mo post niya nga ikaw Raul Roco maayo gyud kabisa ako maingon ko magani Raul Roco maayo ni nga mahimo tang presidente. Namatay na lang taon sa Raul Roco wa gyud man presidente. Pagdagan niya balik 2004, pildi na pod. Kaduha, makatilaw ka pildi. Nya kini si Brother Eddie Villanueva, nidagan kini mahigala 2004. Pagdagan ini 2004 pildi. Ang iya ra ba atong kuan kini ni ang gipa si Atab mga kaigalaan mao nga kini ni ang 6 na taon na walang korupsyon. Mo ni si Brother Eddie Villanueva, pata maayuhar ba musulti. In fact, nyari man ni nato si Brother Eddie. Pagkampanya na niya ni Joel. Ano man sila? Di pa kung sa kini mao mga senador, ako naman ni interview og mga one-on-one kay mga himan sa tong sibianan. Ato pong kanon. Kini karon yung bago gani, nag-chat na ko tungkol niya, musuroy dire. Okay. Okay man ko.
kuha na to, ato interviewon. Pero ako, inyo na ko ang mangutana ko ha. Yung pangutanan ako, pag andam na magtubag. Kaya kini ako pangutana, doon ay pangutana ang bugnaw doon, apoy sagol ini. Si Raul Roco ni Dagan 1998, pilde. Nibalik og Dagan 2004, pilde. Kinsa pa? Brother Eddie Villanueva ni Dagan 2004, pilde. Nibalik og Dagan 2010, pilde gyapon. Samot sa kapilde 2010 kasi Pinoy na may kusog kay Pinoy at 2010. Insa na matay ang guskure. Mao man ang panahon na pagkamatay ang kure. Wa sulbong Pinoy. Si Maruhas unta to nga may nagplanong mudagan ni slide down. Nagbisi na lang siya ni Pinoy. Mo na siya. Kinis Ping Lacson. Unsa may history ni Ping Lacson? Unang pagdagan ni Ping Lacson mahigala pagka presidente 2004. Dagan sa presidente. Unsa may nahitabo? Nangamuti si Ping Lacson ato. Nibalik og dagan last election 2022 nag-uban sang Tito Soto. Mo tong Laksot. Lacson Soto, Laksot. Pwede pod pisot, ha? Ping og Soto. Ato lang agi katawa mahigala. O sa may nadangatan Ping Lacson, pilde. So wa pa mahigala sa history sa Pilipinas nga ni dagan pagka-presidente, unya ni balik, ni daog, wa pa. Ha? Wa pa. Labi na kinis Miriam, may masanta ni Miriam. Daghan man ginag-idolize si Miriam. Pero ang kinis Miriam o kinis si Rocco, Miriam, Lacson, murag kutob na gud sila sa pagka-senador. Murag dili gud na destiny ang pagka-presidente. Kay kinis Miriam, usan ni sa mga maayo unta oy nga mahimong presidente. Pero kinis si Miriam, nga maayo untang mahimong presidente, daghay nag-idolize. Katulog yun yung dagan, katulog sa pilde. Straight to the point. Pagka-presidente. Pero maingon kag senador lang, udaog si Miriam. Tara ha, unsa may history aning Miriam Defensor Santiago. Pag 1992, una to niya higayon nga nidagan sa presidente at ikalbong siya. Pilde. Suswa mo tagam, nidagag balik 1998. Pilde gyapon. Mibalik og dagan 2016. Mo to sa Duterte nga batch. Di mo ko kalimutan kay usaman ko mahigala sa mga panelist. Kanang 2016 atong presidential debate diri gihayag Cebu. Tie up me sa TV5 at that time. Si Miriam at that time ganoon, luya na sa siya day. Wanan ko sa mapil sa debate sa Visayas. Iyon luoy sa time Miriam ato. Nakakuan siya ato, nandun naman siya sakit na ato. Dito sa, ang debate niya yung kapilan, ang katurang dito sa, kinini ang kwan, dito ra sa Cagayan, Mindanao nga debate, o Manila nga debate. Pag-abot Cebu, wa na. Upat ra kabuk ang diri Cebu nag-abot Duterte, Binay, Maruhas o Grace po. Sila ray nag-abot. Kani mo ni siya ang debate. Naman ko ani, ako may usas mga panelist dito. Among tie up ang TV5. TV5 Arimen, tie up ta. Atong higayon na. Apil na to may galang Philippine Star. So mo na mga kauban kanadto. Kuyo pa nako si Erwin Tulfo ani panahon na. Kami may panelist pero gipulihan si Erwin Tulfo kadugayan kay dunay nang reklamo. So kami si Luchi Cruz Valdez o kato mga editor sa Philippine Star. Dili na mahigala na pahigayon sa Cebu kini nga debate. Upat ra sila wa na katungas Miriam. Kay nga naman doon na may sakit si Miriam ato panahon na di naman siya kakuan. Pag pero kagayan nga debate nila maayo pa ba si Miriam. Pero wa man hinuon kay nakahatag man to si Miriam kon. Alegre to sa kagayan nga debate kay wa man sila nito Duterte ni pangutana ni Miriam kang Duterte, mangutanas Duterte kang Miriam, maing man Duterte din ako mangutanang Miriam kay may laki guna. Di nako ako ikuan nga learned kuan. Saludo ka ni Miriam. Kaso pag sunod pa pangutan ikaw Miriam, pangutanang digong umpisa nga, di na po ko mangutanang Duterte, mayong laki nas Duterte. Bawas-bawas na hinuos ng duhag dinay-ganay. Anong daw ito debate ha? Bawas-bawas. Nagbawas-bawas sa dinay-ganay. Pag-abot rin Cebu, nagubot. Dito magiging ko kay kami may nag-uban na dito pahigayan ang debate. Nagubot mahigala kay si Binay o si Maruhas. Dugay nakasugod ang debate kay unsaon ta mas Binay magdamag gyud sa katong iya mga dokumento nga giinan nga way dalhan ay. Nya si Maruhas kamo ingon masagyo mao gyud ang rules ana. Perti alegriha tong kuana. Kato maong presidential debate diri sa Visayas.
2022 to, nibalik mahigala, 2016, nibalik si Miriam og Dagan, Pildi Town. Kani, binawar ko daw. Katawanan mo ko digod ka na, boss bawo sa mahinoon sila og, dahil ganay, ibig kay kamo may magbangga sa kwan, kay na may one-on-one sa mga kandidato, na unsa bang nagbawsanay na mahinoog dinay ganay, at paminawan ko doon. Katawanan nato, balikon lang gamay. Bebe, sige ko noon. Miriam, what can I ask of you? I am facing a woman who would become the president of the Republic of the It is even an insult to the intellect of everybody to be asking a learned and experienced human being in this planet. So, may tanong po ba kayo ngayon? Ang tanong ko, ma'am, how are you today? I'm almost back to normal good health because I'm on a secret pill that is not yet available in the market, but is being sold at very atrociously expensive prices. And it's a miracle worker in the sense that I'm almost normal now. Oh, come on. You will live for 1,000 years. That is no doubt about it. Myself, to the nation, to the Filipino people, and to the Pangasinan, magandang hapon po sa inyong lahat. We are nearing the end game in a few days. We have stated our programs here, not clear, but sometimes very clear. I am presenting myself as a candidate for the presidency. You have seen me in public, how I behave, and you have heard my plunders of words, not money. And, we have our faults. I have many in my life. But one thing I can assure you, as I have done before, and which I am up to, I said, if you just listen to my epithets, my curses, and my, bad words, look at my back, for you see there the Filipino on bended knees, hungry and very mad at his country for doing nothing. I would like to correct certain injustices in this government, but I can assure you that it will be a clean government and you will have a peaceful country. And of course, I said, drugs, which is my main target, I hope to suppress them to the hill. Okay, pause. Sa mo ni, ang katotoang kwan, kato nga portion na nung iyang gidayeg si Miriam. Ya si Miriam ni bawas mo hinog daig niya. Kana lang portion na. Sige, kana landong. Dili makwan. Ya, waoy, debate mahigalang iyang magidayeg si Miriam. Sige, kana. Kanto lang putla ng kutob dito. Dili makwan ang audio. Sige daw. Mauro gito yung pagkunta na Miriam, how are you, ma'am? I adjust gamay. Pagita ako nitong usaral, na nibawas po si Miriam og daig ni Duterte. Kana. Si unahan sa tubalik tong sa babaw. Kana. Audio. What can I ask of you? I am facing a woman who would become the president of the Republic of the It is even an insult to the intellect of everybody to be asking a learned and experienced human being in this planet. Tanawa. Sige, pause. I did not feel sorry for myself. I felt sorry for my country. Because graft and corruption is endemic. And everybody speaks out, but nobody has done very much. Except Mayor Rudy Duterte. Nagbawas-bawas since like dinaigana yung mahigala. Corruption, grabe kayo, except Mayor Duterte.
Pero mo lagi na akong gingon, Chris Miriam, maayo ni si Miriam, pero katulo ni pildi pagdagang presidente. Katong 2016 wa na gito si Miriam ato. Kanamang tungod kay ko mo sa naanam ko sa sakit ato day. Luoy na si Miriam at the time. In fact, makalimot na gani siya mga kagalaan. No, dili na kayo kuan. Kato pagdagan niya po na 1992 mo toy grabe 1998. Oh, kuan gito, kumbate gito. Kato pagdagan niya kinikaron medyo dili na kayo. Pero katulo. So, ang ako mo't pasabot nga, wa pa'y nidagan pagka-presidente sa Pilipinas, nga napildi unya ni balik pagyugdagan, nga ni daugwa. Ang nanagan nga napildi, pagbalik, pagdagan, pildi gyapon. Muna huna-huna only ni. Straight to the point. Kung si Lini mo dagan, manghuna-huna gyud sa ayay, wa para ba sa history gyud nga nagkadaog. Pero kung mo daog si Lini, first time in history, nga dunay nidagan pagka-presidente nga napildi unya ni balik, ni daog. Kay kung mapildi ka mo sa Lini, mingon, wa pa gyud ay. Kaya ato lang ang gagi kato katawa, Miguel. Abot nga no ka nga. Kana na ang mula bitaw kung si Tomas Osmeña pangutan o mingon wala recycled politicians na. Ana man gud. Abot na ka ha, pero wata mahibaw ba ya? Kini si Lini Robredo Miguel, pero di ko mo tuog wa ni mauna-huna ing Lini. Huna-huna ang Lini ani bitaw no. Kato Raul Roco ni dagan kausap pildi, ni dagay ikaduha na kaduhaan gyud. Pagkapildi. Wa gi mo daog, nahimong daog-daog na. Brother Eddie Villanueva kaduha pod. Lacson kaduhasad. Miriam nakatulog yun. Ang ila mahigalang kapalaran ni Miriam o ni Lacson kutob ra gyud sa Senate. Hasta si Roco. Murag nagis lay kon ba? Lacson mo dagan-dagan lang senador lang mudaog man. I don't know sa sunod og mo sunod nga mga kuan ha. Kinalan i-redeem ni Lacson ang iyang kuan yun. Iyang dungog ron. Ha? Nga labi na may galas flood control mo raman og nikibra siya hining mga investigations ngin ani. So, kini mga kagalaan nga mga punto mao nga hunahuna-on og mayo kana ni Lini Robredo nga kung mubalik sa dagan do na ba ka sa tsansa nga mudaog. Kay so far karon si Lini man may pinakataas og rating after Sara. So malagmit og panalitan gyud mahigala dili makonbikto Sara ila kung konbensyon Lini dagan taon Lini wa tay laing kandidato ini. Ha? Kay si Risa mahigala medyo layo man gyud. Dili ay lang mo kasakitan ha katong mga fans ni Risa. Kay actually si Risa in fairness na ning kamot bay agid sa si Risa. Sa to nga katong sa Bacolod, Cebu, Risa na. Si Risa bay pinakasayo bay agid nga kuan inday Maris. Nga nag-launching og ginana. Ha? Si Risa may pinakasayo. Pero inigawa sa rating wa man gyud gihapon lagi. Tingali og dili pod iyang kapalaran wa ta mahibaw. Kay do na magayuban niya ang kapalaran kutob ra pagka senador. Wa ta kasabot pa ning Bam Aquino ha og unsay kalaki ini. Bata daghay mga posibilidad. But sa pagkakaroon man gud, wa na hapit na ang oras. Ha? Next year mag-filing na. Wa pa'y kandidatos BBM. Straight to the point. Nya ang Duterte camp doon na kandidato si Sara, pero kung makonbikto Sara, na po sila yung giplanuhan ng Basti. Although, sa ako nang giingon, tulo ka mga posibilidad. O si Basti may ipapuling Sara, either maka-maintain ba kasa sa rating ni Sara, either maubos ang rating mga higalang Basti, or mutaas. Depende sa simpatiya mga kagalaan sa katawhan. Straight to the point. Na kining mga senator judges, huna-huna ni sila, kaya may mga tanawa day, og magkiat lang ni mga senator judges og decide pod. Ha? Kay karon ko nakalainan ron sa impeachment mga higalang VP Sara, niya naman guning social media. Niya naman social media niya mga tao mamukatap dayon mga kagalaan. Niya og panalitan lahi man gud sa una sa panahon mahigalang irap, panahon ni Corona, traditional media raman to. Ang karon niya naman social media mga tao mo baos man, ha? Puting grabihan daghang maghimuhimog mga memes oy. Daghan. So doon na mahigalay mga dumadapig mahigala sa prosecution. Doon na po yung mga dumadapig sa defense. Nya pulos na ba magkamao manghimo ang mga production diha sa social media. Nya ipakatap na. So mo ni kalainan ron. Unya ang kalainan mahigala katong kang irap kaniadto nga impeachment trial. Si irap mga suking tigpaminaw, presidente magito siya, functional magito siya. Kini Sara ron, di man functional. Wa man to mahuman mahigala tong kang irap nga iyang termino kay
Di ko kalimot adto mga higala, gustong pablihan tong envelope. Di man gyud ablihan, nag-walk out ang prosecution, sila si Joker Arroyo, ni walk out sila, pag-walk out dito sa idsa. Pag-abot sa idsa, hala, tapok mahigala mo tong idsa to. Naa pa man si Jaime Cardinalsin at the time. Mo kato sa Jaime Cardinalsin, duhagig ka presidente mga kaigalaan ang napalagpot ato. Si kanhi presidente Ferdinand Marcos, tagak yun. Ikaduha may gila sa Irap, tagak. Pero wa to matiwas katong impeachment trial ni Irap. Wa matiwas to. Nag people power naman mga tao. Karon panalitan karon og mag people power. Murag ang mga tao po gana people power ron. Tinuray la ba? O ang saban, o mingon mahigala ka may people power ta gin sara. Unsa may makuha nila nga sara? May sara muli kog Davao eh. O di mahuman ang impeachment. Pero humanon gyud na technically kun di mahuman mingon sara, wa ko makonbikto. Wa man mahuman. O bitaw to si Irap mga higalanganong si Irap ni dagan man pagka presidente. Walang mo daog pagka ikaduha. Iyang vice presidente si Binay. 2010 ni dagan man si Irap. At the time na lang si Pinoy mo oy ni daog, but second na ba si Irap at the time? Second o third? Murag second ba si Irap atong higayon na? Daog si Binay nga iyang running mate. Ngano nakadagan man si Irap pagka presidente? Because that impeachment trial against Irap wala man to mahigala mahuman. Technically, Irap was not convicted in that impeachment case. Wala. So technically, wala man sa makonbikto, makadagan siya. So kining kang Sara, ilagin ng konbiktohon kaya gumiwa, di lang niya matiwas ang impeachment, makadagan. Na, ato tiwas sa giskot ron tao, duman lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Straight to the So point. atong balikan mga kagilan, si Irap, nakadagan siya balik because wa sa makonbikto atol mahigala sa impeachment. Technically, why conviction? Kaysa tunga-tunga mga kaigalaan sa impeachment trial, nag-walk out sila si Joker Arroyo nga mao mga higalay, mga prosecutors at the time, nag-walk out sila ni Ditso sa idsa, nag-idsa to. Tanggal si Irap mga higala, moto nga, wa mga kaigalaan, matiwas ang impeachment. Pag 2010 dagan o balik si Irap, why prohibition under the law? Kay may si Irap, man kon makonbikto. Monikang Sara Duterte, dili nila ni undangon nga putlon kutob sa kwan. Tunga-tunga ilagay padayon para nga by technicality mga higala, di gyud kadagan. Kay kwan man. Og ila konbiktohon ha. Pero careful pa ang mga senador anang ila ba konbiktohon o dili. Mo ni kalainan sa impeachment ni Irap. Nya katong kang Corona nga impeachment mga sukiti paminaw Chief Justice sa Supreme Court. Ang kalainan ato kay Corona manggod mga higala. Di manggod elected official. Si Chief Justice Renato Corona appointed official raman to. Siya may head sa judiciary but considering appointed na siya, wala say support sa masa. Manang kabantay mo pag impeachment mahigala ni Chief Justice Corona, wala ba'y daghan nga ang masa morally behind bitaw? Ang kanto mahigalang kang Irap na ato kay elected official man siya o kining kang Sara. Kabantay mo karon kang Sara, ang impeachment ni Sara kabantay mo mabawas-bawas gyud mahigala bisag mo ka sa social media, magtubag-tubag gyud ang mga supporters. Mo na roy, di po basta-basta nga ang mga senator judges ilagan ng timbang-timbangon og mayo dili lalim sa ilang kabahin unsaon nila pag-decide kay sila mismo nakataya, nakarisgo ang ilang political career. Straight to the point. Nakarisgo ilang political career. Kay kana lang daan mahigalang 16 votes ang ikinahanglan, 2/3 of 24 aron makonbikto si Sara sa pagkakaroon ang majority block 13 sila. Unsa man kuwang pa sila og tulo. Nya kanang 13 nga nasa majority block di pa ka kasiguro gyud kung pananglitan dili gyud ma-establishar ang ebidensya napay uban na nga mga swing votes pa ng uban. Ang sigurado na kini prangkang pag-istorya, sigurado na mo konbikto mahigalang Sara bang kinaunsa lang Kiko Pangilinan, Risa Hontiveros, Bam Aquino, kana konbikto na sigurado. Bisag kini mga tulfo, konbiktohon la na. Tito Soto Lacson, konbiktohon la na. Pero kuwang dili makaabot mahigala og 16. Kay kini mga higalag tanaw ng ebidensya ani ron. Kining mga o gani po ka sa minority block, amo siguro kung absulto ana mahigala nga kaya prangka-prangka pag istorya ha. Bongo wana daan na ilan ang akwit si Sara.
Kana Ruben Padilla, quit nila na. Mabasa naman nimo, ba't ka ng uban, maniid pa ng uban, oy. Mo na gitawag mga swing votes pa ng uban. Maniid pa na mahigala og unsay may tabuan ni. Kay timan niha, kinilandaan mga higala mga re-electionist. Kinsa man ni mga re-electionist? Careful sila because re-electionist sila by 2028. Tanawa lang daan. Ang survey may galang latest Pulse Asia survey, pila kabuok ni may galang re-electionist, 8 kini sila kabuok. Mag-careful man gining 8. Careful gining 8. Kay apektado ang ilang pagdagan by 2028 kung dili nila ayuhon pag-decide na unsatisfied yun ang mga tao, disgust gyud sila. Straight to the point. Umudagan kag senador, timan niya, kinato analysis na ato. Umudagan kag senador, imong ikonbikto si Sara Duterte og pananglitan ang ebidensya dili mahigala enough. Nya mo konbikto gyud ka. Madisgasya ka sa Mindanao votes og sa Visayas votes kay kusog man si Sara sa Visayas ug Mindanao. Kanang boto mahigala sa Visayas ug Mindanao nga maoy mo sa survey ba lang ba? So ang saligan nimo ang Manila ra. Di ka gani makakuha score sa Mindanao o sa Visayas o makakuha ka sa Visayas pero ang Mindanao may galakon magpildi ka gyud pagka senador. Straight to the point. Mo na nga ang senador karon nga mo decide ila gyud ang timbang-timbangon umayon di ba ka maigo pod sa Visayas ug Mindanao ani. Kay sa Visayas may galakusog gyud Sara. Mas kusog siya sa Mindanao. Kay ang Visayas may galakusog siya pero di parehas Mindanao, piltig grabihan gyud Mindanao. Tanawag ko survey atong analyze. Sige unyan taon lang. Pero Luzon mga kaigalan si Sara Duterte ug Leni Robredo. Ang balance Luzon ug ang NCR. Nabahin man. Nidaog man gani si Sara mahigala sa NCR na karon. Ang dito sa balance Luzon maoy daog si Leni. Sa man mo na pag-analisar. Kaya ito, scientific lang yun eh. Nya kining 8 ka mga senador nga mga re-electionist, careful gani sa kitanawa. Si Jinggoy Estrada to sa prisuhan pero minority black siya. Sud man sa top 12. Si JV Ejercito mahigala nga naagawas no na sa impeachment ron. Pero sa may natabo. Si JV Ejercito to sa ka-20. Straight to the So point. kung mag-eleksyon no di kasod si JV Ejercito. Unsa may factor di ka na factor mahigala nga anti-Duterte pro Duterte? O man ni. No. Number 1 Ruben Padilla. O mo ni siyang kuana. Para kuani ang sa kini ni ang senatorial preferences. Senatorial preferences. So, kining 8, arita balikan tong 8 daw nga mga re-electionist dong. Careful ni sila sa impeachment, re-electionist ni. Alan Peter Cayetano, re-electionist. Lauren Legarda, re-electionist. Jingo Estrada, re-electionist. Chis Escudero, re-electionist. Ruben Padilla, Mark Villar, Rafi Tulfo, JB Ejercito. Pulos ni mga re-electionist. Dili ni sa mutarong og decide mahigala sa impeachment. Ilang timbangon og mayo unsa man okay mo nga ang imong desisyon, imong luwason daan imong kaugalingon or imong unahon unsay mando dito sa taas unya mapiktaran imong political career. Straight to the point. Mao man na imong tan-awon karon. Example ang daan may galang senador wa nakabalik taon si Sunny Trillanes, so nagikabalik. Wa nakabalik. So unsa man nimo na kini 8 kabuok daan kana karon mga senator judges nga re-electionist mag-careful ni sila. So, unsa makakuha sila og 16 votes ani na may daan 8 daan nga re-electionist mag-careful man gini. Mo na naka medyo thrilling kayo ang impeachment mahigalang VP Sara kay ang kalain aning VP Sara og katutuan kang corona magud dili magud mabahin jud kayo kay may mga taos corona nga support sa masa. Nya kung panitan unsa imong decision kang corona di pa masuko mga tao. Kini mahigala kang Sara o mo desisyon ka mahigala nga imong konbiktohon Sara suko gyud ang mga supporter si Sara nimo. Nan kung imong i-acquit mo si Sara, malipay ang mga supporter si Sara. Pero suko po nimo ang mga anti-Duterte. Nya imo man timang-timangon sa politiko mo na dili man mga judges gyud nga regular judges. Lahi man regular judge kay ang imo timang-timang ka sa ebidensya unsa gyud naa diha mo imong desisyon. Ba't kini nag-decide nila, tanaw sa ebidensya, pero mo tanaw po sa gidaghanon sa mga tao, asa man taan ang kalakiha, basi mapildi ta sunod eleksyon. Straight to the point.
asa man ta mo side ani? Labi na karon daan mga sukid ti paminaw, naan na gud daay. Kani dako ni nga questionable gyud mga sukid ti paminaw. Tanawa ha. Alan Peter Cayetano, JBRC2, Igsuones JBRC2 og si Jinggoy. Batanaw ni mong score mahigala, mas nakasud pa si Jinggoy kontra ni JB. Unsa man na nimo pag-imagine? Kini si Cheese Escudero ila pa ning bana-banao po ni Cheese, pero kay Cheese mahigala di man ni kwan. Tanawa ko na iyang pag-preside mga sukid ti paminaw, naningkamot si Cheese in taon puno nga fair ang iyang pag-preside. Although kabantay ka, doon na yung mga sipiat gamay nga, di, ikasakit sa pikas, ana. But kung ako may evaluate, mingon ko nga, okay pa na Cheese ha. Kana mag mga decision nga mga major decisions, labi na itong i-open ang mga bank accounts, dili na to kan Cheese, ni Agi tong kaukos. But so far kanang inig ruling ni Cheese Escudero mahigala sa mga diha sa trial nga mga objections sa guban pa, sakto ra na iyang ruling na yung mga sipiat ginagmay pero manageable kayo. Straight to the point. Malagmit maka redeem si Cheese aning iyang kuan. Malagmit pa nimo okay pa ni Cheese nya kuan. Ha? Nya karon og inig voting ani depende man. So kini mga politiko ha, tinuoray lang, mutan-aw ni sa ebidensya pero mutan-aw po ni asa may mas daghan nga ato ani. Ug ang survey mahigala kusog gyud gihapon ang masa. Kusog ang Duterte gihapon. Kuyawan sila na. Mo ni kalisod gud og judge ka mga kaigalaan nga politiko. Ka realidad ni nga tong gisulti ha. Realidad ni atong gisulti. Mo na nga maningkamot ni sila ang prosecutions pagkakaron, paningkamot mo present og ebidensya nga maklaro ba unta pod nga kuan nga ang mga senador og unsa ilang desisyon dili pod kayo halata nga bisag wa ebidensya kung bituhon nimo. Madisgrasya mo ana. Suko mga tao or padalitag kompleto og ebidensya unya imo gyung absuelto. So mo ni mahigalay tanaw nun labi na karon landaan ang mga tao wa na ra ba daw gilaay na ra ba mahigala sa impeachment kay magunahuna mo sila ha? Hilom kayo mo sa flood control nga may pinakadakong korupsyon. Unya sa impeachment kuan kayo mo. Dapat na himo-himo kanta ato paminaw na kuning kanta-kantang himo-himo ba? Katawanan man ning kantahan daghan may magkumpos og mga kanta ron Inday Maris. Makatawanan ra ba kayo ng mga kumpos ng mga kanta niya hasta gani mga higala. Hasta gani katong sa helmet sus na dayon naka kumpos og kanta eh. Dara po'y kanta mahigala ay nga katawanan sa mga sugid paminaw labot ang mga igo gini mga senador. Ato ipabati human lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.